Ayan o. Lami kayong broccoli, pero ang inyong tanahon, mas daghan pa ang karni kaysa broccoli. Akong gipakita sa inyo pagpasaka sa uptown, nindot kaayo ang among dalan. Dagan kay mga trees, left and right, pero kakawala na ang mga dahon. Tapos, para medyo halang, kay ganahan mamighalang, so, halang nga suka ang among gibutang plus sili. So, i-mix lang tanan ingredients. Good day, people! Welcome to Bitokbitok University YouTube channel, Quarantine Edition. Blurman, there. Nai-GoPro sa akong ulo. Para paiba lang, para lang na i-variety mga gala. Kay sumo na kay perminti dre. So, for today, maggamit ko GoPro. Kunwari, ang akong eyesight inyong kakakita. Eyesight? Ana, ha? So, December kaya po ng baton, magluto. Tana, nakita niyo yung video nga na-upload before ani, nga nag-challenge, dala mga ba na challenge food. So again, bali among style karon, among batong karon, magluto may og lami sa ani brunch or morning. Dili na sa gabi, kay lami kayo kaon basta gabi Sultane, amtong sugar taas kayo. Okay? So, mora ni. So, GoPro na akong gamiton. Okay? Alright, perfect. Mag-edit siya ta. This is my high raver, morning raver. The earliest. Billy. Nangihina siyang ka, Billy. Tin. Gara po siya. Aray mong tuwalya. So what's our menu for today? Wow, broccoli. Uy, oh my God. Naman ay tae dire. Lagi hapit. Ano tunan gini, pero amin ginawa mo pilit ba? Muna mo na travel, tibok. Wow, napay mi stocks. Perfect. Kailangan ako dako nga kuan. Wow. Dagay stocks. Water lang ako Oh, nurot na akong kuan bi. Napa mo ko'y daganaan ni bay? Sa carton? Bro na mo ko sa carton na ni. Ow! Umabot na sa 71 mga namatay sa COVID-19 sa bansa. Sa tala ng Department of Health, 1,418 na rin. 170 na sabi. Matapos madagdag ang 170. 174. Hi guys! Para mas nalay pa iba kong vlog, akong itry nga mag voice over kamulog luto sa akong recipe. Ang atong gibuhat karon kay fried chicken o ginisang broccoli with pork na nay fats. Una, syempre mag-init kag kalaha. Tapos butangan og oil. Oil. Depende na sa inyo, kamo na'y adjust. Sa init dayon nga oil, syempre, mag-gisa ta. Butangan na to bombay, sunod ahos, sunod dayon ang karne, nga kung tanaw ninyo puros fats, mas daghan pa ang fats, ay, namo pagbuot. Tapos, paghuman, para mas lami, butangan na nimo og oyster sauce. Social. Kung social ka, oyster sauce.
Tapos imo dayong butangan og liquid seasoning kung sosyal gyapon ka. Tapos butangan nimo og atsal, tapos igisa. Tapos paggisa nimo, ipaluto gamay. Tapos sagdiisa ka jud. Balikan nato atong gi-fried kung tama na ba ni. Kung medyo golden brown na, okay na. Ang among manok wala ni siya gi-marinate. Amo lang ni siya mga igala nga gibutangan og kanang unsa kay to mami? Gibutangan lang og crispy fry. Wala na siya gi-marinate. Manok then crispy fry. Ana lang. Gibalikan nato ang atong giluto. Gibutan og tubig kami para naisabaw. Tapos ato din ihulog ang broccoli. Ayan oh. Lami kayong broccoli pero ang inyong tanahon mas daghan pa ang karne kaysa broccoli. Kaya na broccoli. I stand corrected. Ay wala din naglingkod man ko. I sit corrected. Broccoli. Ayaw taklubi ka mulog prito kay mo overflow. That's it. Perfect. Yummy. Then everybody is happy. Bantayas, slide, kay labada. Actually, bago namin naglaba. So, mga pambalay na ni siya. Karne nga gigulayan. Ay, gulay, kuya. Hoy, nabasa na ko! Kuya, gulay. Hi, Billy. Daddy, do not video! Put lang blur. Blurry lang, blurry. Daddy, no! Ay, blurry man, blurry. Naligaw na tayo. Uy! Uy! So that's wonderful. You know, the air like water. Look, it's hot. It's like a hot shower. Like sipon. Ito na. Alright, iabot na among order. We ordered online this veggies. Okra, happy. Atsal, fairness no, hamis. Ampalaya, happy. Last but not the least, Bombay and Ahos. Tungod kay nalingaw ko sa voice-over nga style, nag-voice-over na sad ko. Kailangan ko magpalit og tambal so gusto ko ni mami nga moadto sa uptown. Nisulod ko sa sakyanan. Kita na akong kaugalingon. Gilili akong kaugaling sa amin. Uy, gubot ang among sakyanan. Nibaking ko gamay. Ug nag-drive na dayon pagawa sa village. Pagkanindot sa among village. Init kaayo, parehara tanan og itsura ang among mga balay. Akong gipakita sa inyo ang pagpasaka sa uptown, nindot kaayo ang among dalan. Dagan kay mga trees, left and right, pero kakawala na ang mga dahon. Ayan o, paibog pa o, paibog o, ayan o. Pero kung makita ninyo, gamay ra ang kabiyahe. Perfect. Yon. Pagawas na dayong ko sa uptown.
Og moderator din ko right, muli ko sa right. Ana, nara. Oh. Tapos mulip na po din ko mulip. Nara. Oh, yeah. Kay kailangan lang ko mo palit og tambal sa pharmacy. Akong ipakita sa inyo sa pagbacking. Ana ang pagbacking oh. Ana oh. Para niyo side mirror, ana oh. Oh, ops, so tana op. Perfect. Alright, so kailangan ko mo gawas may gala. That's it. Done of the VO. Need to go. So, isa ka lang ko diri yung palit og tambal. I'll be right back. Alright. GoPro, stop recording. I forgot my mask. My mask. Alright. GoPro, stop recording. A few moments later. Alright. Palit na ko. Alcohol. Going home. Kabado ta basta mo gawas. Tungod ka nalingaw na sagko sa grabe ni nga voice over my gala. Ako na pa di voice over sa inyo ang among gibuhat nga panihapon. Nga ang among recipe himo na mong insaladang talong. Una, magbaga og uling. Paypayan ang uling kay giigang. Pag nanay baga, isugba dayon ang talong. Laylay ang itsura sa talong. Asa inyo diha, pili lang mo. Taas nga niwang ug mugbo nga dagko. Pahuman og sugba, imo dayong panitan. Dali ra kay panitan bata sakto pagkasugba. Tapos kuhaon ninyo ang unod lang, ayaw i-apil ang panit. Pero kung feel ninyo kauno ng panit, okay ra pod, inyo man ang kinabuhi, wa man ni say pugsanay. Pag humanog panit, kadugay ba ni nga video? Humana ang panit. Next na nga video. Imo na dayong gutaron ang imong isagol. Murag kinilaw. Pero this time lang nay kamatis. So butang kag kamatis, bombay, tapos butang ni mugsuha para humot, tapos nadayoy luya. That's it. Tapos para medyo halang kay ganahan mamighalang. So halang nga suka among gibutang plus sili. So i-mix lang tanan ingredients og isagol tanan. So, i-mix lang tanan ingredients o isagol tanan. That's it. Boom! Insaladang talong di Bernie Tirada. Perfect. Yummy! Happy! That's it. Guys, tungod iwan ako nakabuhat og extra nga video. Humana ang video. That's it. Hey! Kalaay ba? Paki-share o paki-like ani nga video. Okay, see you tomorrow. Bye!